Maayong buntag mga kaigsuunan, lahi na sad nga kabuntagon ug gihangyo ko kamo nga ubanan ko ninyo nga maghiusa sa paminaw sa mensahe sa Ginoo. No kini nga akong gigamit karon ako ning gitaytulan og stand up to fear or barug taliwala sa kahadlok. Makita na to sa buhat 4:29 nagaingon ug karon Ginoo tan-awa kining mga pagpanghulga nga ilang gibuhat ug hatagi kami imong mga sulugoon sa pagsulti sa imong mensahe. Igsuon kitang tanan adunay kahadlok, right? Dunay tay kahadlok o gani tungod aning kahadlok maoy isa sa nakahimo nato og usa ka babag ug sa punto kining kahadlok maoy magbira nato nga dili nato mahimo ang gusto nga ipabuhat diri nato. Example, miingon ang imong leader, pwede bag ikaw ang mampu? Dili ka kay mahadlok ka. O miingon ang imong pastora, pwede bag ikaw ang muli diha? Dili ka kay mahadlok ka. Puno sa kahadlok kay nganuman punog ka balaka kay basin og dili insakto ang imong gibuhat, basin og masayop ka, igsuon ayaw ana. Pero kung ganahan ka nga malagpasan nimo na nga mga kahadlok nga maoy nakapabira nimo paubos, igsuon sugdi karon pagbuhat ang mga butang nga gusto ipabuhat sa Dios diha nimo, kay sa panahon nga sundon nato ang gusto sa Ginoo nga ipabuhat sa atoa, diha makita nato ang kadako nga kadaugan nga ibubo or ibubo diha taliwala sa imong kahadlok, no? Ang kahadlok magkadako panahon nga baliwalaon nimo ang gusto sa Ginoo nga maoy ipabuhat sa imuha. Hallelujah. Mura kag gisulod sa lata, kasulay ka nga kung magsigi kag kahadlok mura kag gakurog-kurog, nung mahadlok lang ka mo duol diha nga area kay basig ikaw na poy tudloon nga ingno, no, ikaw lead the prayer. Ikaw din ha, di ba, mahadlok ka, magpahipi ka kay hadlok ka tudloon nga ikaw mo'y paampuon, magkurog ka, mangita kag paagi nga di ka makit-an. So kung ang kahadlok magkadako, mura pod kag pirming giuyog. Pero sa lain nga bahin pod ang imong pagtuo magkadako kada oras, panahon o adlaw sa matag tikang nimo nato ug matag tuman nato sa kabubuton sa Dios. Wow! Na ug makita nimo o masinati nimo ang kagawasan sa dihang imong pagtuo motubo ug ang kahadlok pod usab mawala. Kung ang imong pagtubo motuo, ang imong kahadlok usab mawala. So unsa may atong buhaton di ay? So sundugo nato si Pedro ug si Juan. Sa buhat 4 nagainto human sa ilang pagampo, ang Biblia niingon na puno sila sa balaang espiritu ug sa walay ko kahadlok nagwali sila sa mensahe sa Dios. So ang tubag sa kahadlok ihatag sa Ginoo. Kung ipanugyan nato sa Ginoo, kaysa dihang imong itugyan sa Ginoo ang imong kahadlok, ihatag yun sa Ginoo sa walay pagduha-duha, taliwala sa kahadlok, isalig sa Ginoo. No sa diyang muhimo kaglakang kauban sa pagtuo ug pagsalig taliwala sa kahadlok, makita nimo kung unsa ka aktibo ang paglihok, no? Ang paglihok sa Ginoo taliwala sa mga pagsulay nimo diha. Muna kung makanunay ka maghinadlokon, dili gyud ka makaabante sa ibabaw sa uban nga mga pwede nimong buhaton, kay nagpabilin kang maghinadlokon. Apan unsa may gibuhat ni Juan ug ni Pedro, nagampo sila sa Ginoo. So moon na atong sundugon, igsuon. Kung ikaw kanunay kang mahinadlokon, labi na panahon diha sa panagsimba, mahadlok ka kay basig paampuon ka sa imong pastora, paampuon ka sa imong leader, di nang ka moapil og cell group kay mahadlok ka na i-question sa imuha. Igsuon, I tell you, kung imo nang labanan ang imong kahadlok, makita nimo ang kadako nga milagro nga buhaton sa Ginoo diha sa imuha, no? Munang ayaw jud kahadlok, barug kung ikaw nangalagad na sa Ginoo, kung ikaw dunay kasing-kasing nga mga lagad sa Ginoo, barug diha taliwala sa kahadlok, kay ang Ginoo dili gyud kaniya pasagdan, igsuon. No, sundugo na to ang gibuhat ni Pedro, gibati sila kahadlok, pero
unsa ilang gibuhat, nagampo sila sa Ginoo. Mo nang kita usab kinahanglan gyud ta nga magampo sa Ginoo para makita nato ang buhaton sa Ginoo, makita nato ang milagro nga buhaton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ampo ta, dili ta magkumpiyansa sa atong kaugalingon, no? Ayog salig sa imong kaugalingon, kinahanglan magmainampuon ta sa Ginoo, tanan itugyan nato tanan sa Ginoo, bisag unsa pa na nga mga butang diha nga atong gikahadlukan, kung sa dihang mo ampo ta sa Ginoo, sa dihang mo duol ta sa Ginoo. Sama sa giingon diri sa buhat 4, unsay giingon, no? Human sa ilang pagampo, ang Biblia niingon napuno sila sa balaang espiritu ug sa walay ko kahadlok nagwali sila sa mensahe sa Dios. Napuno sila sa balaang espiritu kay nganuman nagampo sila. So kita kung